Madasigong gibutiyag ni 2nd District Congressman-elect ug kasamtangang Gobernador Bambi Imano ang iyang inisyal nga mga plano nga kalambuan sa Misamis Oriental panahon nga makalingkod na. Una, iyang gipaabot ang kinasingkasing nga pagpasalamat sa katawhan sa subli nga pagsalig kaniya. Gani karon nga uban sa kadaugan sa pagkakongresista sila Miss Or District Congressman Christian Unabia ug sila Cagayan de Oro City Congressman Rufus Rodriguez ug Lordan Suwan. Kumpiyansa kini nga daghan pa sila og malugwayan ug mapatuman nga mga proyekto ug nagkariyang programa tungod kay nagkahiusang ilang mga panlantaw. Salamat kita kaayo no kay karon upat ni nga magdala sa tingog sa katawhan sa lalawigan ug dagbayan ngadto sa hawanan sa Kamarabaha nga mahimo namo nga hinag-iban nga makakuha mi sa mga gikinahanglan nga infrastruktura apil ug labaw ang mga palaudnon nga pandayon lamboton nga gikinahanglan sa ilang distrito o apil sa entero nasod sa Pilipinas. Parte sa gihisgot ni Governor Bambi mao ang pag-upgrade sa Lagindingan Airport nga mahimong international airport, pagbutang og extension offices sa Misamis Oriental subay na sa municipal clusters. Ang siguradong katumanan sa Misamis Oriental West Diversion Road kun Modir uban ang tabang ni Engineer Prisco Valmoria katimbayayong sa DPWH ug ang pagbalik sa People's Day nga kung mahimo kada adlang Huwebes o Biyernes. Gisaad sab ni Governor Bambi nga dili niya sayangon ug dili ikamahay sa kinabag-an ang pagpili sa iya balik sa posisyon isip representante diha sa Kamarabaha ug mahimong tingog sa tanang Misamis-non. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambert Regina Amor Maygay, alang sa Miss Or Balita.